Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga mga ka-Siargao. Ani ang nasabtasan laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din hina sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tibuok kalibutan. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapasan Isidro San Benito, Santa Monica Burgos del Carmen, General Luna Socorro og Pilar. Maayong buntag po, magandang umaga mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga healthcare workers ug mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po, good morning. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands, uban sa mga kasikbit na mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Good morning po, magandang umaga. Welcome din ina sa atong programa Siargao TV News. Good morning po. Good morning ka Siargao, gikan na kang Prince Harold. Good morning Kuya G, gikan na kang Princess Galo. Salamat po. Good morning Kuya G, gikan na kang Ate Tesalona. Salamat. Good morning kanimo din ha. Maradyo na buntag sa tanan, gikan na kang DMR Sumalinog. Salamat po, maayong buntag. Magandang umaga. Dili na ta maglangan, mga ka-Siargao, atong pagasayron karon ang kahimtang sa panahon o asa na gayod ang bagyo karong buntaga. Ang dugang na report o ang pagsubli ini gikan na mismo kang Chris Perez sa DOST Pag-asa. Good morning, Chris. Magandang araw, narito ang latest update natin sa Bagyong Sibising at ang magiging lagay ng ating panahon sa ibang bahagi naman ng bansa ngayong araw. So sa ating latest satellite image animation, napakalayo pa rin sa kalupaan ng tinatayang mata or sentro ng Bagyong Sibising. Subalit yung malawak na ulap nito na posibleng may dalang paulan at yung hangin na kakakibat ng Bagyong Sibising ay makakaapekto pa rin sa mga lalawigan, lalong-lalo na sa silangang bahagi ng Luzon. Kanina alas 4 ng umaga, ang Bagyong Sibising ay tinatayang nasa layong 395 kilometers ang layo, silangan ng Tuguegarao City. Taglay ang lakas ng hangin na umabot hanggang 175 kilometers per hour malapit sa gitna nito, at ang pagbugso naman ay abot hanggang 215 kilometers per hour. Ito ay inaasang kikilos sa direksyong north-northwest sa bilis na 15 kilometers per hour. At bagamat malayo nga yung tinatayang sentro nito, patuloy pa rin nakataas ang warning signal sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Warning signal number 2 sa eastern portion ng Cagayan at sa eastern portion ng Isabela. So yung mga areas na naka-highlight ng dilaw, makikita po natin, nakalista rin yung mga posibleng bayan na maapektuhan pa rin or nakataas ang warning signal number 2. Makakaranas ng masungit na panahon, pwedeng may mga malalakas, katamtaman hanggang sa malalakas sa pag-ulan, at yung mga hangin na pwedeng makasira ng mga lumang bahay, makapagpatumba ng mga poste ng kuryente, at makapagpatumba ng mga ilang uri ng halaman at puno. So, iba yung pag-ingat pa rin po sa mga kababayan natin. Yung mga baybaying dagat nga po pala ng mga areas na may warning signals number 2 ay magiging maalon hanggang sa napakaalon. Hindi rin papayagan ang paglaot ng anumang uri ng sasakyang pandagat. Samantala, yung areas naka-highlight ng light blue, yan naman po yung may warning signal number 1. Batanes, natitirang bahagi ng Cagayan kasama ang Babuyan Island, natitirang bahagi ng Isabela, sa Quirino, sa Apayao, sa silangang bahagi ng Kalinga, sa silangang bahagi ng Mountain Province, silangang bahagi ng Ifugao, sa hilaga gitnang bahagi ng Aurora. Warning signal number 1 din nakataas pa sa Pulilo Island, sa hilagang bahagi ng Camarines Norte, sa hilagang silangang bahagi ng Camarines Sur, at sa hilagang bahagi ng Catanduanes. Ito namang mga nabanggit po nating lugar, posibleng makaranas ng mga pag-ulan, paminsan-minsang pagbugso ng hangin. So generally sa mga kababayan po natin sa mga areas sa may warning signal number 2 and 1, maging alerto pa rin sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa,
at patuloy pa ring mag-monitor sa 6-hourly update ng Pag-asa hinggil sa bagyong si Bising at makipag-ugnayan sa kanilang lokal na pamahalaan at disaster risk reduction managers para sa mga gawaing pangkaligtasan. Mainit at malinsangang panahon naman ang iiral sa buong Visayas at Mindanao, posibleng magkaroon ng mga isolated rain showers na dulot ng mga localized thunderstorm dakong hapon o gabi. Bukod sa mga areas na may warning signal, may mga seaboards din tayong may nakataas na gale warning. Ang eastern seaboard ng Southern Luzon at ng Visayas, ganun din ang northern at western seaboards ng Northern Luzon ay inaasahan po nating magiging maalon hanggang sa napakaalon din. Hanggat maaari muna po malawot dito yung mga kababayan nating mga ngisda at yung mga may maliit na sakyang pandagat. Now, ano nga bang inaasahan natin dun sa bagyong si Bising for the next 3 to 5 days? So, bukas ng umaga, posible pong nandito na ito sa may bandang 330 kilometers silangan ng Calayan, Cagayan. At sa pagitan ng bukas ng umaga hanggang sa Biyernes ng umaga ay magsisimula na nga itong lumiko o mag-recurve at lalong lalayo pa yung sentro nito sa kalupaan ng ating bansa. Pagdating naman ng Sabado, tinatayang nasa laing 900 kilometers na to, east-northeast ng extreme northern Luzon. At pagdating naman ng Linggo, ay halos magiging pa silangan ng pagkilos nito at tuluyan na ngang lalabas ng ating area of responsibility. Ganun pa man, patuloy pa rin tayo magmomonitor at magbibigay ng 6-hourly update sa ating mga kababayan hanggat nasa loob pa ito ng ating area of responsibility at may warning signal na nakataas. So, ang susunod po nating update sa bagyong si Bising ay papalabas mamayang alas 11 ng umaga. Karagdagang impormasyon naman hinggil sa magiging lagay ng panahon ng iba't ibang bahagi ng ating bansa at yung ating 4-day weather outlook, mangyari lamang bisitahin naming website bagong.pagasa.dost.gov.ph. Yan muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Maaw ka na mga kasyargaw, ang latest update mga kasyargaw sa kaimtang sa panahon. Hapit na gayon magawas sa Philippine Area of Responsibility ang si Bagyong Bising mga kasyargaw. Apan sa dito na sa Luzon o Visayas, ingat-ingat gihapon po kay makusog gihapon ang bugso sa hangin o ang ulan nga dala ni Bagyong Bising. Salamat, good morning, maayong buntag. Mako na latest updates nato karon sa kaimtang sa panahon. Good morning, Kuya G from Gabriel Luis P. Escobia. Salamat, good morning po. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Kuya G, pasensya na ka na. Minsan na lang ako maka-live sa programa mo. Laging busy. Good morning, Sir Rudy Longos Plandano Borja Jr. Daghang salamat, sir, og welcome back din na sa atong programa. Walay problema, sir. Basta nang inabuhi, basta para sa pamilya, walay problema, sir. Salamat. Good morning, Sir Rudy, sa imong pagsuporta perme. Salamat. Magandang umaga po. Good morning, Kuya G, watching from Consolacion. Keep safe, Siargao noon. Gikan na ka, Sir Espino Mike. Good morning, usab kang Ma'am Crizel de la Cruz. Salamat, good morning. Good morning, Kuya G, gikan na kang Ma'am Polvorosa Cherry Lynn. Salamat po, magandang umaga. Yang basin kay lakay niya. Basin lang atong headlines karon. Salamat, Sir Arnold Ganados. Good morning, Kuya G. Pakigreet po sa akong mama Gloria Alcomendras, kang Yashi King, Yashlyn, Ashley Kai, Kyle Vincent, sa akong mga igsuon diya na sa Baligian, o sa ako po di ay igsuon nga naa sa Kitcharaw. Good morning po, maayong buntag nga si Angelo Alcomendras o si Fe Alcomendras. Pagamping mo pirmi diha, ayaw mo kabalaka. Namo duha ni Jeffrey diri sa Manila. Okay rami, Kuya G, salamat kaayo sa imong programa. Kuya G, bisan og naami diri sa Manila, makabalog yapon mi sa mga balita. God bless po, stay safe po. Salamat, Ma'am Eileen Alcomendras. Salamat, magandang umaga. Maradyo na buntag, Kuya G, maradyo na pagsaulog sa isa ka tuig na anibersaryo sa imong programa. Salamat, Sir Romel, si Tay Nonoy. Salamat po, good morning. Salamat po. Usab sa inyo, ilabi na sa inyong mga suporta. Nagpadayon kami bisan pa na naay pandemya. Salamat ka, sir. Good morning. Good morning, Kuya G. Kamusta ka? Pa-shoutout ako palihog sa mga Nogalos family, Nagasdas family, Nagato family. Salamat, Kuya G. God bless. Gika na ka, Ma'am Ga Nogalo. Salamat, ma'am. Good morning, Kuya G. God bless po. Gika na ka, Ma'am Ann Flores.
Para daw na buntag, Kuya G, para daw na buntag, Siargao. Kuya G, pa-shoutout ako sa akong mga kauban dire sa Papua New Guinea, si Engineer Rene Tangpuz, Melvin Nacion, Rene Chica, Eli Tenigra, Di Maano, og sa aming driver na si Michael Toliman. Shout out po! Good morning, Kuya G. Good morning, Isla. Hello sa Bagtik na Kumare. And Batch Jov Rabilo Gorgonyo na nagtanaw sab ko man. Salamat, Ma'am Marisa. Good morning kanimo din na, Ma'am. Happy viewing kanimo din na, Ma'am Marisa Miguelias Gonzales. Salamat po. Good morning. Dili ta maglangan, mga kasyargaw, atong pag-asayron karon ang pinakaunang bahin sa mga balita din na sa atong programa. RHU Del Carmen may pahigayon na sa COVID-19 vaccination. Kagahapong adlaw mga kasyargaw, ipahigayon na ang COVID-19 vaccination sa tanang mga A1 priority sama sa healthcare workers o mga frontliners dito na sa Del Carmen Municipal Convention Center. Nagsugod ang maong pagpangbakuna alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon o giasistiran mismo kini sa personay sa Bureau of Fire Protection Del Carmen, ilalom sa supervision ni Officer in Charge SFO1 Real Policher. Congratulations po sa atong mga healthcare workers, ilabi na nabakunahan na kini dito na mismo sa munisipalidad sa Del Carmen. Happy first anniversary, Siargao TV staff, and especially to you, Kuya G. Salamat, Sir Bems. Happy viewing kanimo din, ha? Good morning, Kuya G. Kamusta ko sa akong mga lumon sa Barangay Escolta, Dinagat Ederas family o sa Tugib family. God bless and blessed Wednesday. Gikan na kang Ma'am Laylay Idera. Salamat po. Maayong buntag kaninyong tanan, mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita, din na sa itong programa, social pension payout sa mga senior citizen. Gihimo sa dapa. Isip pagtabang sa mga lolo og lola sa atong munisipalidad sa Dapa. Gipasiugdahan sa lokal nga panggamhanan sa pagpangulo ni Dapa Mayor Abet Matugas, Office of the Senior Citizen Chairwoman Nalin Ihaynes, DSWD Caraga Region, and social pension payout alang na sa mga indigent nga senior citizens. Mga kasyargaw, gihatagan sila og social pension payout karon. Sumala pa nga gihatagan karon og prioridad ang mga problema sa mga concern sa atong mga senior citizen, mga kasyargaw, dinhi na sa atong munisipalidad. Kini nga aktibidad gihimo dito na sa Dapa Municipal Gymnasium. Congratulations po sa tanang senior citizen, ilabi na sa mga nakadawat sa maong payout o ang mga posible pa nga madawat nga mga kaayuhan, mga kasyargaw, na sa atong munisipalidad. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Jean Ray Diguinho. Salamat, good morning. Good morning, gikan na kang Maminda Miguelias Elliot. Salamat po, good morning, magandang umaga. Hello, sister. Sister Jenny mo, Ma'am Marisa. Salamat, good morning, magandang umaga. Shout out po kanyang tanan. Samtang sa laing bahin, General Luna nagpatuman og no segregation, no collection policy og sa new collection schedule ni ini. Nagpagawas karon og kamanduan og pagpahibalo ang lokal nga panggamhanan sa General Luna nga aduna nay gipatuman karon nga bag-ong schedule of collection sa mga residual pinili nga biodegradable og household special waste sa matag barangay. Gipanawagan karon sa maong munisipalidad sa katawhan niini nga sundon gayod ang mga kamanduan kabahin na sa pagsegregar sa mga basura sama sa paglain sa mga malata og dili malata, mabuak og mga metal nga basura, recyclable usab nga mga basura. Diyan na mismo sa maong munisipalidad o kini ipahimutang sa mga designated nga mga collection points. Ano ang schedule sa maong pagkolekta sa General Luna? Pagakolektahon sa Barangay 1, sa Barangay Malinaw o sa portion sa Barangay 2, Monday, Thursday lamang, mga kasyargaw, pagakolektahon ang inyong mga basura. Samtang sa Barangay 2, Barangay 3, Barangay 4 o portion sa Barangay 5,
kada Martes o Biyernes lamang. Samtang pagka Wednesday, Friday, lakip ang Sabado, magdepende sa need mga kasyargaw ang Barangay 5 o Barangay Katangnan mga kasyargaw. Samtang sa mga laing barangay, padayon ang pakigsayon sa posibleng mamahimong collection points o posibleng schedule sa pagkolekta ni ini. Dugang pa nga sa mga designated collection points lamang pagakolektahon ang mga basura dina na sa matag barangay. Striktong pag-asosihon kung nakasegregar ba gayon ang maong mga basura adiser kini kolektahon sa garbage truck. Samtang ang mga recyclable nga mga basura pagakolektahon kini sa EnvinoCare aron na makaproduce kini sa mga mahinungdanong mga gamit nga gama sa maong mga basura o mga recyclable materials. Okay na mga kasyargaw, ang latest updates dito na sa General Luna. Nindot ka na paagi mga kasyargaw, ilabi na ang scheduling sa pagkuha sa basura o ang pagsegregar mga kasyargaw sa malata, dili malata mga kasyargaw. Example ana mga kasyargaw dito na sa Mangagoy, nakapuyo man ko sa Mangagoy wala ra nag-isa ka tuig og dito stricto ang pagkuha sa ilang basura, segregated gayod. Kasab-an pa ka sa mga basurero mga kasyargaw kung dili nimo na isegregar ang imong mga basura. Then naasab sila schedule sa pagkolekta na Monday malata, Tuesday dili malata, Wednesday mga recyclable. Ingana ang schedule dito mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Glorifel Delgado Caga. Salamat po, good morning. Hi, good morning, Kuya G. Pabati po sa aking mga kapatid o kamag-anak sa Burgos. Gikan na kang Ma'am Rita Galios. May buntag sa tanan, Kuya G. Kamusta? Kamusta usab kanimo, Sir Henry Lubapis? Kamusta usab sa imong mga estudyante? Labi na sa mga ALS students nimo, sir. Good morning kanimo nila o kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ako sa ako tatay, Jose Boboy Madera, Tolibas, sa Dapa, Siargao. Salamat! Ika na ka, Ma'am Josephine Tolibas. Sir Henry, good morning. Kamusta ang Socorro? Salamat. Magandang umaga kaninyo dinha sa Socorro, sa Bukas Grande Island. Salamat po! May buntag kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, moy abunda gihapon sa Del Carmen. Gikumpirma karon ni Del Carmen Municipal Environment and Natural Resources Office Designate Miss Gina Barquilla nga abunda gihapon ang isda nga moymoy sa Del Carmen. Kini atol sa pagkatudlo ni moymoy o mascot moymoy karon isip usa sa mga super squad species mascot ingon nga simbolo karon sa pagproteher sa maong isda o kadagatan nga ginsakupan sa Del Carmen. Nasairan nga ang Del Carmen ang usa sa mga munisipalidad nga adunay mga marine protected areas na daghan. Ang pagprotekta sa maong mga area ang kinahanglan karon atol sab sa pagsimbolo ni Moymoy. Ang dugang pamahayag ni Del Carmen Municipal Environment and Natural Resources Office Designate Miss Gina Barquilla. Ako si Gina M. Barquilla, the Conservation Fellow of Fish Forever Pride Campaign of Del Carmen. Kaiban ako kuman si Moymoy. Amoy ni ang mascot ng Del Carmen. Napili na mo si Moymoy na mascot ng Del Carmen tungod kay siya ang napili ng mga community fisher sa diaon sa amo coastal area ng amo munisipyo. So si Moymoy nag-symbolize nga abundant siya sa marine protected area. Then an isa attire is diving tungod kay kinahanglan ang ato marine protected area sa ato kada lugar. Kinahanglan jud siya ma-assist para makita kung unsa ang mga biophysical nga mga progress sa ato MPA. So si Moymoy isa sa mga importante karon nga mga species nga dili na dapat nato kuhaon tungod kay sila ang mag-produce ng mga sands o buhangin na gikan sa ato corals para healthy ang ato coral reef sa ato isa ka lugar. Makoto mga kasyargaw, ang pamahayag o ang paghatag meaning
ngadto na sa mascot o sa Super Squad species mascot nga si Moy Moy, mga kasyargaw. Ang atong probinsya, ang atong isla sa Siargao, adunay nagkadaiyang mga mascots, mga kasyargaw. Ingon nga na nagsimbolo sa pagproteher sa atong mga kadagatan, mga kasyargaw. Salamat, good morning po, maayong buntag kaninyong tanan, mga kasyargaw. O mga adlaw, mga kasyargaw, tuod Earth Day, mga kasyargaw, o mga adlaw isip pagtalima sa pagproteher sa kinaiyahan o sa atong kalibutan, mga kasyargaw. Good morning, everyone. Gikan na ka Sir RV Taliman. Good morning, everyone. God bless po. Mayong buntag, gikan na sa Santa Monica, gikan na ka Ma'am Jen Elizabeth Ludazo Escobia. Shoutout Makabayan, Mindanao, Surigao del Norte Family Group o Surigao Non Ako Family from group sanan sa PGOCSU. Gikan na ka Sir RV Taliman. Salamat Sir RV. Good morning kanimo din ha. Good morning Kuya G. Gikan na kang Adrian Rico Himaw. Salamat good morning kanimo din ha. Happy viewing og sa tanang taga Pasipiko o sa tanang taga Del Pilar. Salamat po sa San Isidro. Good morning Kuya G. Pabati sa akong family sa General Luna. Thanks. Gikan na kang Lac Forcadilla Ortuhan. Salamat po. Good morning, maradyo na kabuntagon Kuya G. Gikan na kang Cha Himaw. Cha, good morning kanimo din. Happy viewing sa inyo din sa San Isidro. Salamat. Kuya G, pabati ko kay Emil, Tonet, Liam og Megan. Salamat. Gikan na kang Jenre Deguino. Good morning Kuya G. Please invite our viewers to catch the Siargao TV and Fish Forever Earth Day with episode tomorrow. Yes po. Salamat. Good morning. Kabay na sa Earth Day, adunay ato nga mga gi-interview nga mga personahe gikan na sa BFAR o sa DNR. Salamat po. Good morning. Gikan na ka Sir Jules Gerhen. Salamat Sir Jules. Good morning Kuya G, pa-shoutout ako sa akong tatay, Jose Boboy Madera Tulibas, Dapa Siargao. Salamat Ma'am Josephine. Salamat po. Good morning kay Sir RV. Salamat Sir RV, maayong buntag. Kanimo din na. Samtang sa laing bahin sa mga balita din nato sa programa o sa ka-crew sa midagsa nga barge sa Malimuno, nakaplagan na. Isip pagresponde sa Philippine Coast Guard sa nahitabong pagdagsa sa usa ka barge nga gikan lang LCT Cebu Gear Ocean dito na Great Ocean dito na sa Barangay Cantapoy, Malimuno, Surigao del Norte niadtong April 19, 2021. Nagpahigayon kini og inspeksyon o gialigar, mga kasyargaw, nga anaa sa 20 ka crew members niini ang nawala o na-missing. Sumala pa sa inisyal nga investigasyon nga ang LCT Cebu Great Ocean adunay karga nga nickel ore o gibanang 2,000 liters nga crudo. Dali nga gi-activate sa Philippine Coast Guard Surigao del Norte station ang usa ka deployable response group aron na pangitaon ang mga crew members uban sa koordinasyon sa Marine Environmental Protection Unit sa PCG District Northeastern Mindanao, mga kasyargaw. Samtang nakig-coordinar kini sa Surigao City Disaster Risk Reduction and Management Office og Malimuno MDRRMO. Samtang pagkagabi, mga kasyargaw, o kagabi, nakaplagan, mga kasyargaw, ang usa sa tripulante sa LCT Cebu Great Ocean. Ginganlan kini, mga kasyargaw, nga si Noli Labukay nga taga Iligan City, 24 years old, mga kasyargaw. Aniya ang picture niya, mga kasyargaw, kagabi. Base na o gikan na sa gipagawas nga mga imahe dito na sa Malimuno Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, mga kasyargaw. Kung kinsa manggaling ang nakaila kaniya nga si Noli Labukay nga taga Iligan City, 24 years old. Napadpad kini sa baybayon dito na sa Purok 2, Barangay Kayawan, Malimuno, Surigao del Norte. O sa mga relatives ni ini o mga lumon, mga kamag-anak ni ini, mga kasyargaw, palihog pag-contact kaniya, mga kasyargaw. Siya karon anaa sa Malimuno District Hospital dito na sa Binukaran, Malimuno, Surigao del Norte.
Sa gustong mga lumon, mga parente ni ini, pwede ninyong kontakon ang MDRRMO office sa Malibuno sa numero 0930-0137-471 o ang 0998-544-5421. Mga kasyargaw, kini karon ana-ana sa luwas nga kahimtang mga kasyargaw dito na sa Malibuno District Hospital. Pa-shoutout po Kuya G sa family Blancada and sa ako ang family nga naa sa General Santos from General Luna gikan na ka Ma'am Janica Princess Lehito Arguelles. Salamat po, good morning. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Salamat. Sir RV, good morning kanimo din na og sa Makabayan Mindanao, Surigao del Norte Family Group og Surigao Non ako Family Group. Ika na sa PGO dito na usab sa PGO CSU. Salamat, good morning. Kuya G, pa-shoutout ako sa ako mama LC Gonzales na nagsugod na sa Ija Gardening samtang lamati sa programa. Ma'am LC, good morning kanimo din na og salamat sa imong pag-garden din na. Nindot ka na, Ma'am Elsie, para dugang sa mga oxygen libot sa panimalay. Salamat po, good morning, magandang umaga. Happy viewing po. Good morning, usab kang Uncle Joy mo. Salamat po, good morning. Maayong bundag, happy viewing po. Salamat. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, BFP Surigao del Norte ablis sa pagdawat sa mga fire officer applicants. Nagpahibalo karon mga kasyargaw ang Bureau of Fire Protection Surigao del Norte nga abli ang ilang buhatan sa mga gustong mag-apply isip usa ka Fire Officer 1. Ipahigayon dayon ang medical screening alang na sa mga interesadong mga aplikante. Ang buhatan sa BFP Surigao del Norte nahimutang dito na sa second floor Surigao City Fire Station Building. Ang pagadalhon lamang ninyo ang duha ka passport size picture, ballpen o kinahanglan white t-shirt, maong nga pants, rubber shoes, face mask o face shields ang pagasulubon. Sa mga gustong mag-fire din o mopasilong sa Bureau of Fire Protection, abli ang BFP Surigao del Norte sa inyong mga aplikasyon. Kaya adunay mandato kanila karon mga kasyargaw nga adunay fire officer quota nila nga ginatuman para na madungagan ang atong mga firefighters mga kasyargaw. Mga na latest updates karon mga kasyargaw dito na sa BFP Surigao del Norte. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Salamat mga kasyargaw. Samtang Dinagat Islands nakatala og 550 ka personahe nga naapektaran sa bagyo. Gikabutyag karon sa Dinagat Provincial Disaster Risk Reduction Management Office nga tulo ka munisipalidad ang adunay na italang ang naapektaran sa bagyong Besing mga kasyargaw o 550 ka individual ang gipang bakwit atol kini sa situational report number 4 sa maong probinsya as of 4 p.m. April 20, 2021. Sa pagkakaroon ang tanang evacuation center gisarado na og ang tanang displaced persons may pauli na sa ilang nagkadaiyang mga panimalay mga kasyargaw. Nasairan nga ang naapektaran nga mga munisipalidad sa Dinagat mao ang Tubahon nga adunay 173, ang Libho nga adunay 75 ug ang San Jose mga kasyargaw adunay 302 ka mga individual nga naapektaran. Pa-shoutout Kuya Ginny, Katie, Crizel o Jules of Rare. Gikan na kang Sir Juvenal Ed Kilal. Salamat po, good morning, magandang umaga. O sa tanang taga Rare Philippines, salamat po, maayong buntag. Salamat sa inyong pagsuporta po din na sa itong programa. Salamat, maayong buntag, mga kasyargaw. Samtang ang atong COVID-19 update sa Caraga Region. Ang Caraga Region karon mga kasyargaw adunay na itala mga kasyargaw nga 66 ka bag-o nga COVID-19 case mga kasyargaw dinhi na sa atong
rehiyon sa Caraga. 9 ang nakarecover sa maong ihap, 5 ang naitala nga namatay, mga kasyargaw. Samtang ang ana sa isolation, 65 kabuok. Sa cumulative, mga kasyargaw, sa cumulative numbers ni ini karon, mga kasyargaw, ana sa kinatibok ang 9,387 mga kasyargaw ang total nga COVID-19 cases sa rehiyon. 976 ni ini ang anaagihapon sa isolation, 8,074 na ang nakarecover. Samtang miabot na sa 337 mga kasyargaw ang mga nangamatay. Pa-shoutout Kuya G sa ako banana na nagbiyahe na amping siya kanunay. Kika na si Ma'am April Arpilieda. Salamat po, good morning. Kuya G, pabati sa ako tatay na happy birthday McCarthy Arnido. Kika na Sir Arvin Arnido. Happy birthday, Sir McCarthy Arnido. Salamat po, good morning, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, adisar nato ipadayon ang atong programa, ang atong mga balita, atong usap pagasayron ang inyong horoscope, mga kasyargaw, kung unsa ang inyong mga swerte karong adlaw, mga kasyargaw. Sa Aris, in harmony ka sa imong kauban karon. Dunay bikel sa trabaho. Lucky numbers nimo karon 55, 20, 50, 24. Lucky color nimo karon shocking pink. Samtang sa Taurus, mag-focus sa work aron mahuman ang project. Lucky numbers 44, 38, 25, 20. Lucky color bottle green. Samtang sa Gemini, dunay bag-ong agreement sa business. Lucky number nimo karon 44, 36, 28, 40. Lucky color pearl white. Samtang sa Cancer, mga kasyargaw, madawat ang benefits ika na sa abroad karon. Lucky numbers 53, 32, 18, 34. Lucky color carrot orange. Samtang sa Leo, kinahanglan ang diplomacy aron makalikay sa away karon. Lucky numbers 49, 28, 20, 23. Lucky color lavender, mga kasyargaw. Samtang sa Virgo, maglibog ka sa imong relationship karon. Lucky numbers 55, 49, 33, 22. Lucky color vanilla brown. Samtang sa Libra, ang imong charm ang muhatag og successful day karon. Lucky numbers 28, 34, 22, 47. Lucky color cherry red. Samtang sa Scorpio, significant turning point ang mahitabo karon. Lucky numbers 32, 30, 46, 39. Lucky color royal purple. Samtang sa Sagittarius, special ang imong pagkakugihan karon. Lucky numbers 40, 56, 29, 32. Lucky color emerald green. Samtang sa Capricorn, dunay good news gikan na sa abroad. Lucky numbers 52, 34, 26, 17. Lucky color lavender gihapon. Samtang sa Aquarius, ang imong money chances increasing karon sa imo. Ampingan ang ATM cards para dili mahurot ang sulod. 54, 47, 38, 42. Lucky color marigold yellow. Samtang sa Pisces, ayaw pasobra sa gastos karon. Ang family members adunay good word para sa imo. Lucky numbers 46, 39, 18, 32. Lucky color apple red, mga kasyargaw. Mga na ang atong mga horoscope karong adlaw. Kana giya lamang, mga kasyargaw, para sa pagkabot nato sa atong success. Shout out Anay Dong sa taga Basilisa Municipal Police Station. Good morning po sa tanan taga Basilisa Municipal Police Station. Shout out po kaninyong tanan. Salamat, good morning po. Magandang umaga. Salamat Kuya G sa pagbasa. Hindi ka na kang Ma'am April Arpeliada. Salamat ma'am, good morning usab kanimo din ha. Salamat maayong buntag po. Samtang sa laing bahin sa mga balita dinhi na sa atong programa, Pangulong Duterte na mipasidaan nga magpadala og barko sa West Philippine Sea.
Gisiguro ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte nga magpadala kini og mga barko sa militar sa West Philippine Sea kung magsugod ang China sa pagkuha sa langis og hilabtan ang mga minerales sa giilugang teritoryo. Kinihuman ang pagbatikos ngadto na sa Pangulo gikan na sa kritiko niini tungod na sumala pa nga hinay ang baruganan niini alang na sa pakig-away sa teritoryo sa atong nasod batok na sa China. Sumala pa sa Pangulo nga iyang barugan ang pagdili sa pagkuha sa minerales og langis sa West Philippine Sea. Apan sa karon wala pay nakita nga emergency para atubangon ang China tungod lang sa pagpangisda o sa pag-apa sa usa ka media outlet mga kasyargaw o pag haras kanila mga kasyargaw. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout naman dyan. Salamat po. Gikan na ka, Ma'am Che Gabutero. Salamat, Ma'am Che. Good morning. Shoutout kanimo din ha. O sa tanan taga Cambas Act. Salamat po. Good morning. O good morning. Usab ka ang Joy Himaw. Salamat po. Good morning. Magandang umaga. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Samtang ang atong balita sa gawasan nasod karon, presidente sa Cape Town, South Africa, gipangbakwit tungod na sa forest fire. Gipabakwit ang mga residente karon nga haduol sa Table Mountain National Park sa Cape Town, South Africa tungod na sa nahitabong forest fire dito. Dali nga mikanat ang sunog tungod na sa makusog nga hangin. Samtang nagtinabangay ang kapin usa ka gatos ka bombero araw na sa pagpakgang sa maong nagdilaab nga mga punuan og mga grass mga kasyargaw. Samtang ginasayran pa sa mga otoridad ang nahimong hinungdan sa maong sunog. Aduna usab mga helicopter nga nagsibwag og mga tubig og mga pangpakgang sa apoy mga kasyargaw dito na sa South Africa sa Cape Town. Good morning po, maayong buntag. Magandang umaga. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Salamat po kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning. Happy viewing po sa tanang viewers nato karon. Salamat. Good morning. Magandang umaga mga kasyargaw. Happy viewing sa tanang viewers nato karon. Happy viewing po. Samtang sa laing bahin sa mga balita, Israel wala na misulob og face mask. Pwede na nga walay face mask kung magawas sa ilang mga panimalay, ilabi na dito na sa nasod nga Israel mga kasyargaw. Sunod kini sa pag-ubos sa ihap sa bag-ong kaso sa COVID-19 sa Israel mga kasyargaw. Bisan pa nagpadayon ang ilang mass vaccination sa maong nasod mga kasyargaw. Sumala pa sa Health Authority sa Israel na 81% sa mga residente ang adunay 16 years old pataas nga natupukan na sa duha ka dose sa bakuna nga gama sa Pfizer. Apan sa pagkakaroon, limitado lang ang mga turista nga makasulo sa maong nasod. Good morning po, maayong buntag kaninyong tanan. Salamat sa pagsuporta din na sa tong programa. Salamat po. Samtang sa laing bahin, COVID-19 updates nato sa tibuok nasod, Pilipinas. Ang atong nasod Pilipinas mga kasyargaw, aduna na kinatibuk ang 953,106 ka mga kaso na dugangan kini kagahapong adlaw mga kasyargaw og 7,379 as of 4 p.m. April 20, 2021 mga kasyargaw. Samtang ang active cases karon ana sa 127,006, samtang ang mga naka-recover 809,959. Samtang ang nangamatay miabot na sa 16,141. Good morning Kuya G, pa-shoutout naman po dyan gikan na kang Ma'am Melissa Esparago Fabroa. Salamat ma'am, good morning. Magandang umaga kaninyo din ha. Salamat po sa tanang viewers nato. Salamat po, good morning. Ilabi na sa inyong pagsuporta karon. Salamat mga kasyargaw. Salamat po, maayong buntag.
mga kasyargaw. Dini na lamang kukutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dini na sa tong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. At ang ninyo mga kasyargaw ang atong interview kagahapong adlaw mga kasyargaw alang na sa pagpahigayon sa Earth Day ugmang adlaw. Palihog tanaw kamo ugma para na masayod kamo sa mga aktibidades sa BFAR o DENR mga kasyargaw. Salamat po. Kini inyo nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw pagpakabana pagbantay makisayod aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag po kaninyong tanan. Apas pa, maradyo na buntag Kuya G, maradyo na buntag Siargao, gikan na ka Ma'am Lucy Gonzales. O good morning usab ka Ma'am Esterlina Cobillan Gonzales. Salamat po, good morning. Magandang umaga, Ma'am Esterlina Gorgolon Cobillan. Salamat po, good morning. Magandang umaga, happy viewing. Kininyo nagalagad sa live stream karon Kuya G. Salamat. Hashtag Siargao TV.